sa mga to. Nga after sa kong kalit lang na pag-istorya, kay mitotok si Miguel sa rua, ug mga pila po to ka seconds. Ug nikalit na siyag ingon nga, I like you. Tabag po niya, huy, maninood man dayon. Joke ra to akong gihingon oy. Hubog na kano. Pero nito bagpot si Miguel nga, I like you as a person. Ganahan ko si Muha, kay dili lang kagwapa, pero buotan po. Tama ra nga naging BFF ka sa kumanghon. Prank like kayo. What a prank feeling kay lahi ako ang pagtuo sa iyang giingon. Like lang maday ko niya with no spark and affection, but a simple admiration lang for my attitude and prettiness. Nakayon ko ato na ayaw lagi paging a Shumera girl, pagmatngon self. Mong lamiunta sumpayan ihang ingon og lain pud kaayo if you like me as a goat, na person mangyud ko. Pero gismailan ra nako siya na lang, at tong higayon na. Nagpadayon si Miguel og inom og sa dihang pagtanaw nako na murag daghan-daghan na po dihang nainom. Gipaundang na nako siya. Siyempre akong role bias sa paguban siya ha, kay para maging tigbadlong niya, diba? Pero he insisted na huroton na lang yun niya ang tunga sa butili. Para madali og kahurot, kay gitabangan na lang po nako siya og inom. Barag totski na si Miguel ato. Pero kaya paghihapon niyang mulakaw. Mong gibiyaan na lang yun na mo iyang sakyanan adto sa parking area sa bar. O gihangyon ako ang guard na balikan ra na mo pagkaugma. Ni-insist pa si Miguel na kaya ra doon niya mag-drive kay okay ra ligi daw siya. But I insisted na dili yun. Manakayan rami kay delikado kaayo na madisgrasya pa mi kay parehas ming nakainom. Misakay mi sa tricycle adto, og Miguel said the address to the tricycle driver. Nakadesisyon ko adto na ihatod sa si Miguel siyang tulugan bago ko muli sa balay sa kontita. Yes, nakainom ko. Pero dili ko hubog. Medyo tipsy lang. But I can still act normally. Sa pag-abot na mo sa iyang place, I thought na matulog na siya sa mga inns or motel ba. But I was wrong. Kay may bulaga sa kuwang o sa kabongalaw type na puyanan. Sa dihang nangutan ako Miguel adto, he said na iyaha daw tong place. Installment na napalit niya ang maong property o ginaulian kada out na niya sa trabaho. Kay dito di ay na lugar dati na-assign si Miguel bago pa nag-grant ihang transfer request. Grabe no kay sa mong lugar pa kaniya today siya unang na-assign ba? Di ay naglipa na ang mga angka nilang mama o papa. Nakaingon ko adto nga, ide wow. Bitaw. Misulod na sa balay, og I saw a lot of pictures ni Miguel with a girl nga nakapilit sa wall sa kwarto and a picture frame sa bedside table. And when I look at it closely, it was Miguel with the same girl pa rin. Nangutana ko niya, nga siya ba ang rason si mong pag-inom? Wala yud ko kapugong sa kong sarili adto nga mangutana ka Miguel. Gitanaw ni Miguel ang picture frame na akong ginatudlo og saklit lang nitulo iyahang luha. First time to nako na makita og laki nga nagila because of a girl. Kaingon lagi ko og suwertiha sa bayoy. Love yun siyang Miguel, kay gitagayan o gihilakan yun. Makawish man sa dana sana ako na lang. Sana ako na lang ang rason siyang pag-inom o pag-ilak. Pero sa dihang gikwento ni Miguel ang about sa girl, gibawi rapod na ako akong gihandom, ug nakaingon ko na ayaw na lang di ay, kay dili pa ko gusto mataichi. Bata pa ko og naapa ko'y gusto mahitabo sa akong life. Naloyo kay Miguel kaniadto knowing that the girl left him. Namatay daw ang bae sa usa ka car accident. Ug ang pinakasaklap pagyod kay buntis ang bae.
anak to nilang Miguel. 2 months pregnant ang girl nga nadisgrasya og namatay. Sakita lagi. I know unsa kasakit to sa part ni Miguel upon seeing him lamenting. Ang rason di ay na nakita na ako siya sa sementeryo kay ang girl di ay. Giduaw ni Miguel ang babae na 1 year kapin palang gikan niya namatay. Loya lagi. Kinagplano dahil sila ni Miguel na magpakasal kay sobra tuig na pod sila nga nag-live-in. Ibig sabihin, nga ang bungalow na ginapalimpyuhan lang ni Miguel pag wala siya. O giyulian niya nga na ako kay ang dating lungga nila sa girl. Mong daghan kaayong pictures nilang Miguel together nga nakadikit sa wall. Dahil ako siyang giingnan niya, tama na mix. Ay noon sa kasakit ang mawad-an og minahal sa kinabuhi. Kaysa da bitaw nagibiyaan mi ni Papa. Nahugno gyud pod among life at to ni Mama. But we need to move forward, mates. We need to go on with our lives. Kay dili pod malipay ato mga loved ones na magdanaw sa tua kung asa man sila karon nga naging magulanon ta. Mao nay pag-comfort na ako kay Miguel adto while I tap his shoulder. Dayon, gitanaw ko ni Miguel ug mitutok siya sa akong face. Well, mitutok man sad ko sa iya ha. Ug hinay-hinay niya nga gipaduol iyang face sa akong namo. Nakatutok ko si hang kissable nga lips. Anay no ko unsa ang gustong buhaton ni Miguel. Pero siya nga kay ko. Kay dapat unta molikay ko or itulak baka siya. Pero naay, I accept his igniting kiss and responded to it boldly. Gumikan sa tawag ng laman ba? Pag pagkadani siya hang kahat og lips na kissable yud kayo. Inubanan pa sa alcohol na nagpainit sa kong gibati po. Wala yun na ako siya gitula. Huwag nahitabo yun minimiga. Dapat rayon siguro na panganlan ko og antanga. Kay bisan kabalo ko na under ra sa influence sa liquor ang tanan. Huwag sa kagool ni Miguel sa paghinomdom siya ang one great love. Kay gipasagdan ramang gitbo na ako siya. Huwag wala siya gitula. Wala akong ibaliban. Yes. Naging marupok yud ko adto na gabi. Nag-acrobats ming duha. Ug nahimo kong pina-uptake na gymnast sa mga galawan ni Miguel. Medyo nakurat akong lawas. Kay dugay yud baya na walay exercise. Upat katuig na pud adto biya ang milabay since I experience ug usa ka palam na activity. So dugay na gyud ug murag wala na. Gilawa-lawa na yun. Dili na ako kabaloon saon pagmaneho o si Miguel Rayod ang migama sa tanang acrobats. Nagpaubaya ako hangtod na human ng isang gabing pagtatali na puno yun sa mga o. Oga. Grabe kay to kay nakalimtan yun na ako akong mga giset na boundaries and principles after 4 years of not being in a relationship. Isang Miguel lang pala ang makabuhi sa kong dugo ug pukaw balik sa kong pagkababae. Ingon pa si Miguel nga I love you me. Mga katagang giingon ni Miguel after namo sa mga acrobats ug gymnastics nga exhibitions yambat. Dahil natulog na siya. Napaak na ko akong lower lip sa dihang nadungog na ko ang giingon ni Miguel. It was so clear na ang nahitabo sa mua kay isang gabing pagkakamali. Nakainom siya o very sad pa yun. So what should I expect? It's my fault kaya giallow na ko. Nagpadaog ko sa tawag ng laman. But in all fairness, I enjoyed it. Ug kabalo ko na siya po. We both enjoyed the union and colliding of our bodies.
pero kailangan ako mumata sa kamatuoran that he has someone on his heart ug anino gihapon ni siyang present life. Mibangon ko sa igdaanan ug I fix myself. Then miuli ko sa balay sa kundita. So wala pa ako uli kay kitsatanan na ako akong pinsan. Nalupig pa'y owl kay nocturnal kayo bayan. Gising sa gabi at tulog sa umaga o gisabot na ako, naabrihan ko niya pag-abot na ako. Bisan puyat akong drama kaniya to. Kay naligo yud ko pag-abot dayon. Kay lisod pod na maslimutan ko sa mga tao sa balay inigmata nila, nga baho og ilim nun, og nanimahong laki. Kay dikit pabiya kayo ang baho ni Miguel sa kong lawas. Patayod ko ni mama. Akong pinsan kay gisulan nako aron dili magsumbong sa kong mama. Na late nako kauli og medyo nakainom pa yun. Wala man yun po niya gisumbong ilang mama og sa kong manghod hangtod sa time nga nakauli namin. Nagpasalamat ko adto nga nagbas mi pauli kay nakatulog-tulog yun ko while nagbiyahe mi. Pagabot na mo, mga past 10 a.m. pa man to. Kay midiretso ko sa kong kwarto para matulog og diwas. Og sa dihang nag-ring lag kalit akong phone. Og pagtanaw na ako sa caller, OMG. Si Miguel. Naglibog ko kung tubagon ba na ako o dili. Pero nipatig babaw yun ang dili. Wala na ako itubag ihantawag kay nahadlo ko. Unsa man akong iingon after the hot night ni among gipagsaluhan. Mahadlo ko and I know nga sorry rayud for sure ako madungog siya. And I don't need this apology kay gusto man sa tun ako tanan. Ako na lang yung giampo na dili ko mabuntis. Kay if mabuntis ko, hugno yun ang tanan o patayid ko ni mama. Dili ko gusto na mag-uol siya sa may tabo sa kuha. Magsadyang nahuman ang ringtone kay wala na po na nawag o usap si Mika. Dayon milabay ang tulok kaadlaw. Nakadawat na po kog tawag gikan kay Mika. Pero wala gihapon na ako ito ba. After a minute, kinakadawat kog text from him. Ngayon siya nga pwede ba daw may mag-istorya. Sige ko gunahon na yun ato. Makig-istorya baka ako niya. Unsa masad akong ingon. Nahadlok man ko og naulaw sa nahitabo sa mga. Mang wala yun gihapon na ako reply sa Miguel. Hangtod niya sa pag-ugma after sa kong duty, ugmi pa uli na ko. Naisakyanan niya nakaparada sa atbang sa mong balay ato. Sa naabot na ko sa tungod sa mong balay, ug isulod na nako unta akong motor. Kay kalit lang may gawas ang driver sa sakyanan. Ug gitawag ko. Hala, si Miguel. OMG. Lamia idagan unta adtoy ug magtago. Ako siyang gingnan, naunsa makadari. Yun sa nimo pagkabalo ni among balay. Ayoko ingna nga nangutan na kakaisol. Tubag siya nga. Bisan dili pa ako mangutan na sa kumanghod, sisira kayo tuoro ni inyo ha. Matuuran man ganin na mo ang mga Pinoyanan sa mga kriminal. Kini pa ba ka inyong balay ang dili? Dayon gidool ko niya ug while nakasakay pa ko sa motor. Kay gugunita niya ang manibela sa baingon nga. Naugsa, mag-istorya ta. Ikulbaan yun ko adto ba ug akong dugahan kay kumakabog-kabog yung tawa. Pero wala ko nagpapilde sa kong gibati na kakulba. Gisulod na ko akong motor ug iatubang na ko siya na action on ta musulod pod sa kural na mo. Pagpadulong na ko siya adto, kay gidiretsyo niya kuha akong kamot. Unya gidala ko niya padulong siya sa kanan. Gipasakay ko niya. Dayon gipaandar niya. Nakulbaan jud ko gako siyang gipangutana nga. Haman ko ni mudalhon. Nitubag si Miguel nga sa langit. Aha kay nga tubag yun niya while seryoso kayo na nga sa dalan lang galantaw ug wala kulingiya. Tubag ko nga, pagtarong ba? Basin matingala ang mga tao sa mua nga naabot na akong motor unya aha na ko na ito. Suko-suko pod na tubag na ako.
pero sa tinuod lang, wala na eh. Kulba na kaayo akong gibate. Polis yun akong kauban. Mas salvage man tingali ko wala sa oras ani nga kalaki. Tubag si Miguel na, wala imong mama o stepfather sa inyo ha. O imong manghod, naapas sa eskwilahan. Wala pa ka uli, maong gipaabot di ka. Kay matod pa sa inyong silingan, mauli na kataon-taon. Imbestigador kayo ang peg sa kagwa. Mura man o gisurveillance dan na mong balay. Ako siyang giingnan, unya, asam ni padulong ning imong sakyanan ha. Wala na ko niya gitubag o nagsigira siya drive hangtod sa misulod mi ogali nga padulong sa Dublin sa dagat. Ang among lugar kay rich sa mga turismo manggod. So dato may sa karagatan, mong daghang beaches sa mga area. Pag-abot na mo sa may Dublin sa baybayon, kay minaog siya o mituyok sa kong side dapit o gipanaog po ito. Dayon miadto siya sa may likod sa sakyanan. Giabrihan niya ang compartment ug nagkuha siya og duha ka beer adto. Ahaka kay nagiday siya ibao na ilimnon sa iyang sakyanan. Dayon gihatagan ko niya og usa ka can beer. Ako siyang giingnan, salamat na lang pero wala ko'y planong moinom ug mahubo. Wala rin po siya namilit ug siya na lang ang miinom sa usa ka can niya beer. Well, kasandig siya sa likod sa sakyanan niya. Ako naman kinagsandig sa may kilid rapod sa sakyanan. Ang atmosphere was so silent o tanging hapak riyod sa balod among madungog kaniato. Past 5 PM na po to, mong tugnaw-tugnaw na ang hapak sa hangin sa mong panit o ang adlaw kay anam-anam na nga milubog ato. Timaan na hapit na pod maabot ang kangit niya. Dahil ni Kalitog ingon si Miguel niya. Nga nung mibiya man dahin ka at tong gabi huwanaan. Nga nung wala man nimo tupaga akong mga tawag or mag-reply sa akong mga message. Gipagtaguan ko nimo. Tubag ko nga. Nabisi raman ko. Wala ko kabantay sa akong cellphone sa dihang nanawag ka. Tubag siya nga. O ganong milakaw man ka. Tubag ko nga. Alangan na magmaguhat ko kung kanusa ka mo mata, nakabaluman ka nga na magbiyahe may pabalik sa kong mama o manghodra po dayon. Tubag si Miguel na, oo, dapat gihulat po ni mo na mo mata kay pwede raman ta na magsabay ta pa uli kay ako raman isa sa sakyanan ako. Mura pag nasuko si Miguel o nakurat po ko sa iyahang reaction. Pero sakalit lang kay dali rabot kay siya nakakambya og nakaingon og sorry. Wala pa ko katok back pero nangayo rin siya og sorry. Tapos miinom na po. Nakaingon yun ko adto sa kong sarili nga. Noon sa din siya. Nga nung kalit raman og kahyper. O niya kalit rapod nga kahinahon dayo. Ako siyang giingnan. Kung ang rason si mong pagpakigistorya karon tung nahitabo sa tuwa. Ayaw kabala ka kay dili ti kapikutan. Kabalo ko nga nakainom rataad to parehas. And it was just a one night stand. Maong ibaon na lang nato tong tanan sa limo. Gitanaw ko ni Miguel og bisan grabe ang kabog sa kong dughan kay gitanaw po na ako siya. Gidugangan pa na ako akong giingon siya hanga. I hope na wala kay istoryahan adto. Bisan pa si Sol kay maupod akong buhaton. Dili ko gustong magkalamat ang mong friendship. Maipit siya gumikan sa naitabo sa tuwa. Hait yan ang tinanawa ni Miguel ug kumot try agi sa kilay nga nangutana sa kuanga. One night stand ra to para sa mga. Tubag ko nga. Unsa man di ay? Alangan naman og two night stand nga kas araman yun to. Maunta niya akong itubag siya ha. Pero basin mas salvage pa hinoon ko wala sa oras. Maung naghilom na lang jud ko. Huwag itubag na ko siya og lahi nga. Kabalo ko nga under the shadow pa kasi mong past. Idungag pa na hubog ka. Niya ako kay nakainom po.
Mong nahitabo to na first pa lang dapat dili na mahitabo. Kay kabalo ta parehas na mali to. Ug mikalit ag dool si Miguel sa ko. Ug mura ba siya og na bad trip sa kong gingon samtang nangutana siya sa kuang. So mali to para sa si moha. Wala ka nag-enjoy atong gabi una. Kaahak biyod siyang pangutana eh. Ingon ka nga mo amin ko nag-enjoy ko sa naitabo sa mga. Bahala pag isalvage ko niya, dili jud ko matugan. O siyang giingnan, oo mali to siya. Tubag na ko na dala sa lubong siyang mata nga titig na murag na battery. Mali mong yun ang mong gibuhat kay kanusapan naging tama ang makig one night stand sa usa ka tawo na walay matawag na kami. Maong oo. Mali yun akong tubag si Hato. Then gibawi ni Miguel iha mga titig sa kuha ka ni Adto. Then ingon siya nga. Mura kong nag-guilty Adto na pagmatana ko, kalit lang kang kawala. I thought nasuko ka kay dili manimo tubagon ako mga tawag. But I guess I was wrong. Okay raman di ay, huwag anda maranimo na kalimtan. Sige, kung mo'y mong desisyon, respetuhon na ako, huwag tumano na to na imuhang gusto. After ito naingon ni Miguel, o gihurot na niya iyang ginom na beer, kay gipasakay na ko niya agbalik, o gihatod na ko niya sa balay. Mibiyahe may nahilom kaayo sa sakinan, o walay tingin na iyo, nabisan pag naog na ako. Kaya wala man lang nagpaalam na siya ba, o basta na lang gipaandar iyang sakinan, o mipadaga na. Sa mga to nga milabay ang usakabuan yun, nawalay Miguel nga nagtawag or text sa kuha. Sa akong mind adto na tama ragyod na kalimtan na rana ko ang tanan. Kaya at first pa lang, kabalo na magyud ko na ang nahitabo sa mua kay tungod ra sa kaguol o kamingaw niya o sa alakbod. And at the end of everything, kay sorry ragyod akong mapala. I can't blame him kay ako man sa dong kagustuhan. Pasalamat rapod ko na after a month sa pagkahitabo na mo ni Miguel, kay miabot rapod akong binulan. Signifying nga wala magbunga akong kabuang ato. Ug hantod, sa miabot ang third week sa December ato, nga nanawag si Sol unya si Gighila. Abte kay miadto ni Jan, nag-iadto siya sa usaka resto bar nga sige niya game na. Sige magpangatawa ato ni Jan kay sexy kay siya nga nag-inom nga nag-inasara sa bar. Very outfit kayo mumiga. Di ito, kay padulong liunta siya mag-attend og kasal pero wala madayon kay nakita daw niya iyang uyab na si Christian nga kagakos ang ex-girlfriend. Nakabasa po daw siya sa mga chats sa girl sa messenger ni Christian apil na sa mga video call records. Sige siya og hilak adto o niya sige po dog inom nga nagsige siya og kwento sa mga ni Jan. Bisan unsaon na mo siya pugong kay dili man papugong. Mong gipasagdahan na lang namo ng mutagay aron maiba na ng kahoot sa yandugan adto. Kay panalagsa raman sad na siya mo inom hinoon po. Pero lahi lang yun hinoon na siya mahubog kay hapla yutawan. Kami pa'y magkabuang og alsa siya. Og sa dihang mikis na yun si Sol sa lamesa kay lugtoy na kayo nga flat na yun. Kung ginan si Jan, nga bayot. Masaon man ito ni Karon? Lisod pod nga kaayo if iuli nato ni silang balay na lugtoy naman eh. Patay ta siyang mama o papa. Ingnon pa lang na atuan ning gihubo. Tubag si Jan, nga ipasundo na lang kainato ni siyang kuya. Tubag pod ko, nga buing ayo eh. Gusto ko makatilaw o pangasaba sa polis. Ang ending na mo adto kay gitagisaan na mo ang mga bukto ni Sol aron maalalayan paggawas sa bar ug nagpara mi adto og tricycle ug nagpahatod sa in. Plano na mo na mag-uban na lang mintulo na matulog dito kay lisod po dog biyaan na mo si Sol nga mag-inusara. Kapila naman pod kahigayo na pirmi mi mag-uban nga mga tulog nga magbarkada. Bisan kani si Jan, giisip na namong bae ug komportable ra pod kay may nakauban siya na matulog. Sige pa yun ko o gatawa kay Jan Adto ba while ginababa niya si Sol.
Nagsunod ko adto si Lahawg, ako po'y tigunit sa likod ni Sol kay basin mga ligid mintulo sa agdanan. Pag-abot naman sa kwarto na sa second floor kay samok man kayo ang cellphone ni Sol. Kikuha na mo kay abi na mo yung family nga nanawag ba. Pero iyaha man di ay my love. My love ang may reflect sa screen ug ambot daw on sa nakaon sa bayot nga gitubag man kahana ni Jan ang tawag. Ug hala, ikasukan niya si Christian. Sige sila adto istoryahan ay until ang ending kay ipanha niya ang Christian sa in. Kaya nag-explain man sa si Christian adto na mali sa mga pagtuo ni Sol. They need you na mag-istorya mong gisalig na lang naman ang barkada kay Christian adto knowing nga tarong man siya nga lalaki. May uli mini Jan adto na dihang miabot na yun si Christian sa in. Na-worry ko na pangitaon si Sol sila. That's why I decided to inform his family member or because Miguel was the only one closest to me. So siya ako ang gi-message. Siyang ingnan, nga good eve. Migs, basin mangita mo kay Sol ha. Dili siya kauli pa kay naami gitiwas nga year-end report. Tapos nakatulog naman siya sa kakapoy. Ugma na lang ni nako pa uli yun. Gisindan pa na akong pick ni Sol nga gihabulan na mo ni Jan nga natulog. I-picture man ako siya kay mao gito akong plana i-message si Miguel kay basin pangitaon lagi si Sol. Pero ang kigwa ni Miguel kay gi-replyan raman ka ako og like emoticon. Nakaingon ko adto nga aha ka. Mura gid pod og wala mabuang og kas-asa ko aba. Pero wala na lang pod dun ako og i-big deal. In my mind yun adto da tama yun ko. Mahuman ang laki makahimulo si muhang kainaan kay biyaan na lang ka sa ere. Todos na blang. Sa bagay, ako man sa itong gusto nakalimta na lang. Pero na-hurt yud ko adto sa kakold ni Miguel dayon o wala na yud paramdam. Nagpailar yud na wala yud ay ko'y ka-amor-amor para siya. Pagkabuntag na kay nakamata ko sa tawag ni Sol, she called kinatingala siya nga ano daw nga naayang uyab na siyahan tapat. I-explain ako niya kung unsay nahitabo. Huwag ingon niya kay gipalayas na niya iyahang uyo. I encourage her to talk with Christian adto og dili takasan ang problema. Gusto ko maka-advise akong amiga adto. Pero sa akong kagulingon, kay pilit na akong ginasolo ang problema. Gusto kay kumangutana adto kay Sol if kumusta na iyang kuya. Nagunsay ang kuya. Pero wala yun ko'y igong kusog adto sa pagpangutana. Gitry na ako kim-kim lang ang naitabo sa mo ni Miguel adto. Na-even sa kong mga amiga, dili ko makaingon, bisan usa ka single word. Dili mo po't ko gusto nga mag-share kay Sol, nga naap na po'y ginasagubang na problema ang usa. But she need the time as a friend o dili pa dugang sa kasubo na iyahang ginabate. That's why I played my role being as her friend. O advise her what to do. And that is to face Christian. Talk to him aron masolbad ilang issues do. Sa akong kaugalingon adto, I just keep on telling myself na nakapili na si Miguel. Miuyon siya nakalimtan ang tanan. So walay rason na pod nga ang katon pa na ako o mangutana pa kay Sol siyang whereabouts. Walay kami ni Miguel. What happened to me and Miguel was just a snap of the hand that will remain a secret only to both of us. Maog yun eh akong thinking kaniyanto. Og hantod miabot ang adlaw nga nagkita migbalik ni Miguel. Naabot mi ni Mama sa police station adto kay nagpa-blatter si Mama kay nakawatan mi. Ako ang kauban ni Mama adto kay sakay man siya sa motor. Nahitabo ang kawat after nasa Pasko. Wala magyoy tao among balay kay mi-attend mi adto og family reunion sa side ni Mama. Unya sa mong lugar adto kay nausog yun ang kawat-kawat pa. Tingala na lang may pagbalik na mo adto kay nalungkab na among tindahan. Dili lang kami ang nakawatan kay daghan na pud yun ang nakawatan adto sa mong lugar. Naman may gamay ang sari-sari store ako Mama nga naapoy photocopier machine. Money ang gi-investan sa kong pag-loan araw na apoy kalingawan ako Mama. Sa dihang na nasa sulod si Mama, kaistorya sa usa ka police officer, o niya ako kay nara sa gawa sa room nga naglingkod.
Dayo nagkita mi sa police na uyab sa kong kaoban na teacher na si Al. Nangutana pa na siya kung unsay ako ang tuyo. Tubagpod ko, gapablatter mister. Naana sa sulod si mama. Naghatag og report. Tubagpod siya, blooming kay karon ma'am. Masamot kag kagwapa si mga new look. Tubagpod ko, nga police giday ka sir kay bolero kay ka. Nagkasud-suod man pud mi ani niya kay magatuan man na siya sa school usahay unya makachikahan na mo sa mga kauban. New look yud ko adto kay nagpagupit kog hair unya nagpariban with slight color kay gikan mi adto nga nag-attend og reunion man lagi. Munang gabula-bula lang ba sa yab ni El nga nambola yud po. Well, gachi kami kay naapoy dayoy tulo ka police na misulod og pagtanaw nako. Nagsugat yod among pananaw ni Miguel. Isa si Miguel sa tulo ka police na bagong sulod. Natingala og nakulbaan pa ko kay kalit lang mihonong si Miguel sa mong tungod o niya ang iyahang makauban kay may excuse og milahos naglakaw. Tinungutan na si Miguel nga, Lopez, kumusta niyong lakaw gabi eh? Sa una-huna, naalanday ipangutan na. Maong mihunong. Mitubag ra pod ang uyab ni El, nga okay ra sir. Hingon si Migs, palihog og butang sa report sa on table karon, kay mag-submit na ta sa taas. Dayon ni excuse na siya sa kuha, so nabilin ko nga kaatubang si Miguel yun. Nangutana si Miguel kung nag-unsa ko dito. Nitubag ra pod ko nga wala jud ko ni Ismail. Ako siyang gingnan, nagpa-blatter si mama. Nasa sulod na nag-report. Tubag si Miguel. Aw, abi na kog ako yung mong giari. Kay pa-out na beyonta ko. Abi kog tumano na to ni mo tong dugay na nga treat na yung mong gisaad sa kuha. Nasyakira yud ko siya hanggi tubag. Kaingon ko adto nakabaga yud og nawong aning Miguel ba. Human nga wala magparamdam kay mukha litrag kalamit.